Wala kaabti og 24 oras nadakpan dayon sa kapulisan sa Sawang Calero Police Station 6 ug Tactical Motorcycle Riding Unit Cebu City Police Office ang tulo ka mga sospek sa pagpusil patay sa usa ka babae sa Sitio Minyulida, Barangay Calamba ning syudad sa Sugbo kagahapon sa hapon. Gilangkuban kini sa duha ka mga 16 anyos ug usa ka 18 anyos ka mga batan-ong lalaki. Ang usa ka 16 anyos ang giingong mipusil patay sa biktimang babae. Samtang ang laing duha nga mga dinakpan ang mga lookout niini. Nasayran sa kapulisan nga gitawgan sa mga sospek ang biktima nga wala pa mailhi. Aron paadtuon kini sa dapit kay adunay giingong drug transaction ug didto gipusil patay sa mga batan-on. Ato sa hot pursuit operation sa kapulisan, nakita sa CCTV ang naong sa mga sospek nga misangpot sa malampuson nga pagkasikop kanila. Na-recover sa kapulisan ang kalibre 45 nga armas nga giingong gigamit sa krimen, ingon man cellphone sa biktima nga gikuha matud pa sa mga sospek. Nasayran ang 16 anyos nga gunman kaduhanan sulod sa Operation Second Chance. Diin ang mga kaso niini may kalambigitan sa iligal nga drogas ug illegal gambling. Kalambigitan sa illegal drugs ang gitan-aw nga motibo sa krimen.